ni karon. Sige jud kog istorya nimo sa una pa jud. Nga ayaw jud kumpiyansa ni Daniel. Maura mo pala silang mabarkadaha gud mga palakiro ba? Ingnan mo dito ka nga. Di jud ka kumpiyansa ni Daniel jud. Tawa ning abot na ta karon, ning abot na ginang panahon. Wala na ba jud ko nagkulang og advice nimo Catherine? Sige ra kog ingon nimo, sige kog balik-balik sa una pa. Ayaw jud kumpiyansa ng Daniel. Nagtawa karon. May resulta na jud ang akong sige istorya nimo nga. Ayaw jud kumpiyansa ng Daniel. Mauna na sila manggod. Mauna na mga barkadaha. Bisan pag unsa kagwapan mo, bisan pag unsa kadato nimo, ilisan ra gyapon ka. Ayaw ko kumpiyansa gyud. Ako ba ang istorya nimo sa una? Sige ra kog balik-balik. Di ba ka mo tuo sa kuha gud? Tawa karon. Kung mainani, magaway-away mong Daniel. Unani na pud ta. Tagay-tagay na pud. Karon nga wala, bulag na jud. Angino na pud ko nimo. Di ka maminaw sa una ba jud ko? Sa una ba jud ko sa istorya nimo gyud? Di jud ka mo tuo sa kuha. Karon, kabalo ko ani. Binuntagay na pud ni ba?